Bon, di ka ni peligro atong kaimtang, bon. Mura maghapit na sila makaibaw, bon. Ay, biglo gud. Wa ko kuyawi ay. Bana man lang ng ila. Wa man kita sila ingon nga nakahibaw gyud. Ang atuwa din ha, ato lang yung labanan sa Mamang Baro. Kay usa ko na sa Tagias Kanding, apo ko na ni Don Andres Birneo. Mausag. Bisag unsay mahitabo, makakatarungan gyud ta. Saon na lang niya kon. Ikot, sa laktod niya pagkasulti, wa kita isaan na. Iko raman ta na, kuan, nalalipo di ma'am. Ligdong buutan ko na atong gilabanan. Masagdan na to. Problema gyud ko ani bon eh. Wa para ba nato ang kanding, wa para ba nato ng bawi. So sige lang. Ugma, muadto ko sa lungsod. Atong pahibaon si ma'am sa atong nasayran. Muban ko. Ay na lang mon, malangan ta. Ang labi mahinungdanon, nga mabawasan to nato ilang suwat, aron makahibaw tag unsa ilang hukom. Itaw no? Ako sila bawsan sa suwat. Napay paasap-asap ang mga karaho. Ako sa butangan. Immediate action. I need immediate action from you. Nauna ko bro. Butang conclusion. Ako pag napabutang ako observation. Sige. Magsuwat niya ako. Wala, mas labing Mayo. Pero, saan mo na ito pagbawas nila, Bon? Nga, di mo kakamusugot nga, mubawas na nila. Ay so, sa iyon, lakay na mo padangat dito. Ikaw. Karon no, hindi kumanan eh. Sige. Ikaw akong paswat to na ha, kay sikreto ni nga to. Winner mo gigamit, ana. Saan di ay, mugamit po tayo taglaing Ayaw, laing gamit ako. panghugas plato. Para- Hindi naman yun. Limpyo ka iba niya. Kamu ha, mga anak tamo. Unsa gina kong imando ninyo, tahura gud ninyo. Kaya ako'y hari ning atong pamilya. Nya, si nanay di ay. O, sila na ninyo, ray na rana. Ako gihari, ako gihawd. Kaysa sibilanon bitas karaan, ang hari, maong ginihawd. Mao na to ha. Ako gyud matuman. Ang musupak, lugapak. Ang babae, akong tupihan. Ang lalaki, akong igayat ug panabigasan. Kasi uyo tapihan niya igayit pigit. Babae, mismo babae ka din, malaki ka din. Awal pa. Nya, si nanay tay. Oh, tupihan po. Sa bandi ay. Yo, ako ingon si nanay haron na pagantay. Nga rin inyo pa dyan nun. Gusto lang mo makagubot. Ingnan na mo, kaloysod nanay haron, makabantay siya. Daghan na mong upaw. Ikaw Oo. upaw, si nanay upaw. Basta matangod ni Helen, ayaw yung mo pagsupak-supak. Kaya mo aris si Sir Marlon karong hapon. Da, kamo lang oy. Kumato ko sa lambuni nami sa butan. Ako sad, mato kog kalignan. Kamanakop kog piyo. Kisa rin mong taba o gabi-abi lang Sir Marlon. Ano problema tayo eh? Kinamas Carmen. Carmen, Kanagong iringa kusong kaban. buang gimuhan. Yan sa man. Di ta magpadaan na ilang lansis. Pag tinarong ta, binuangan ta nila. Unsa? Kung magminarunong sila, ato sa lang minarungon. Ano ko taon? Di ta magpalupay ka namon. Nindot ni mo suwat, Bon. Pero, tingalig di na sila musugot ba sa imong gitanyag ba nga ato na silang bayaran sa presyo sa pagpalit nato sa kanding. Ang sabi ako ay, wag po nga kasabot. Ato ganing pasabton sila. Nga katong mga kanding nga tuwa nila, ordinaryo na to. Ang sigot gyud na to. Nya, mutuo ka na sila. Naunsa mo kay dita magpada sa ilang sugyot ay. Kay kung magpadata, mura na hinukon sila nahibaw nga tuwa dito sigot. Unsa?
ang kabalakan ba kay hindi niya sila mutuuan na sa atong gipangkuan nila ihawon niya nila si Ay mao gani, atong patuhuon sila. Mao na sigot naa dinhi sa ato. hindi mo tuo di ihaw gihapon ibligya gihapon kanding. Ay sos, hadlok man ka. Kalma lang din ako dahil lagi ka hadlok. Counter to counter ni. Later to later. Saon lagi nabon imo man silang gipatuo nga naa na to dring kanding nya magdahom to sila nga wa toy kapuslanan ilang kanding dito ilang gi kawat ka kanding usaon mo to nila ihawon to nila ihaya nila no kakaon sila kalderitas nya akong kabalakan pag-ayo bon kung maapil si goat ug kalderitas paksip yun atong kigort ani gid wagtang yun atong kaugmaon bon Hadlok man ka eh. Makita na ng katag. Ikaw ba? Positive good. Negative ra kay ka. Basta ato gipalutaw dito. Ang kanding gamanan ni aginato ug katong kanding dito nila ordinaryo ra to. Mao na. lagi kasabot Hadlok man ka ng Udi, ihaw-ihaw eh. ato nang ipadabi Katong kaila ni Muskimbay padana dito. wala ka lagi madawat nila karon dayon ngano mo koy gikasabot dito. Karong hapon lang tamo ato ha. Oh, dili na kang bungkag, sir. Ayaw. Samahan ko na sa iyo. Dali, yo, kay. Ang gusto na ko nga ako unang pasidanan sa Papa may tungod silang pag-abot ni Hilid. Katarong sila istorya ba? Eh mo siya kung gusto to nga hanay ni tanan. Aron ni guman ni Papa og nihiling istorya, ang masabot sila sa Dinsyo kung kano sa gid mong kasal. Gusto na mo, sir. Aron may bawo rin ang tanan. Nakip na itong tuwas lungsod. Amo na akong gustong may tabo. Aron na magsamok na ko. Asol kinabuhi ah. Ya, si Turiki, sir. Di ka tumangigi ni mo. Oh. Usa kay katungod niya, magigi. Bisag masuko wasil katungod na may mag-asawa na ko siya. Sabi na to. Bitaw. Abil mo toy, di kay storiki ray angay mong hinumduman. Napaskin yan, si Angelina, si Camila, napa dia si Roxy, napa si Mirna training. Pero tinaghanan na nila oy. Manang mahibaw sila nga magminyo na ko. Undang na nang ilahang pag hasol-hasol na ko. Nakaano sa lingkod niya, sir. Kaya nga nung day, sir. Nagsamok-samok pa rin na sila ni mo. Ah, sige ay. Ayaw mo ba na? Hasol kayo. Mabutala kung pauloy ko to sa patag, diin kong paibaw, pakalitan na ako. Kaya maibaw. Tapuslot ng bulsa ko. Bulsa lang pa ngayon, mga demanding kayo mga na. Eh, sulak. Bitaw, sir, no? Ako gina, sulang itong mga biyahan na, sir. Labi na to si Turiki. Nga, makakita kayo ni mo, mular gulay kabyon, magpaba, muragyog, tabili. Uy, ay patuyang ng bahab simligas ka, isabang hili na ako mga ibay ha. O, di kong saba na, sir, eh. Sige, sama ko na to. Garot ang hapon mga ikaw, o niya, balik ka lang ko din eh. Aniha ako, kaya magdungan tapay nga dito. O, sir. Ha? Oh, Ay, sir. Kamusta man? May lang yapon, sir. Kamusta man? Mabdo sa mong asawa? O sa tingan? Silaklak, nyor. Pero, murag liig ito mo, mabdos tong bayana, nyor. Ano naman? Ang, di man ipatuparod siya ang tatay dimit. Mau ba? Oo, kay, magduog lang kuno mi, mga usa ka tuig gikan sa mong kasal. Ya, makapuyo na mi ngadto sa among bagong bahay. Bitaw ba? Yan ko ni Matoy, kaya nagsabot mi, nga karong hapon na tuo na mo silin. Akong dapiton ba nga, yatubang nimo ba? O ba? Mayo. Mao na among tuyo, nyor. Ngaya tubang ni Sir Marlon, si Helen yan mo. O labing maayo. Upabot lang ko. Okay. Giplano na raban ako ng inyong kasal, Marlona, para maaligre yun. Mo ba? Salamat kayo ba? Okay kayo. Tay. Batid. Ka ba? Tay! Say, Kain ka, Tay! what ya? Tay! Oh, Ngano ka? Tay, si Sir Marlon ba mamay na ni Helen? Karon? Oh, karon! May sulti ni Matoy nako karon siya nagbalita nako.
na di may tabo na karon. Tuwa mo lagi kusulti ang matoy. Tuwa pa dito Ganto niya si Sir Marlon. Kung mahinayon ba sila? Muban ko, ana. Ay lang pag-ubantay. Di ganahan si Mato yung kuyog katay. Muban ko kay makikita ko ni Hilin ko tinuod bagid niya nga. Sugtong niya si Sir Marlon. Ay lang lagi. No, di man. Naiguro man kumutanaw, di mo ko magtingog. Ayun lagi tay. Samok na kaayo. Di ganahan si Matoy. No, di mo sukus matoy. Wala ta makapil-apil. Na, ko ang gulay. Ta makapil-apil Ay. tayo. Pamilya mo kanila. Lak. Kung saan na, Dok? Toy. Toy, madayon sila karon. Madayon. Karong hapon. Uy, ikaw ba? No, di magkamusugot kung maadto ko dito. Paano mo adto sa katay? Ayaw ka adto dito Kaya nagkabingkil na ba na sila? Igor man kumutanaw. Ayaw lang laki. Pwede ka mo adto dito kung magka-istorya na si Noydencio o si Don Sipio. Karon di ay. Mamaya magka-Sir Marlon ni Hilin dito. Tip mo na pamahay good. Unsa man din na? Si Sir Marlon o si Helen, mag-istorya pa na. Di pa na pamahay, Murag na misita ro na ba? Namisita rin na iya. Tingin ka toy, mamay na. Hapit na. Mamaya og sa dili. Basta adto ko Tanaw man ko dito. Ikaw tayo bagay, aging uri mo Unyara adto dito, o kanang maklaro na yun nga, kaslo na. Nya, ikaw ba sa ka? Oo nga, what to yun ko kay bodyguard ko Sir Marlon. Bisag asa Sir Marlon, naamang ko. Iyong-iyong gusto yung mata. Murad yung gilipiskat to, yung piskat nito. Ikaw ba tayo ba? Ikaw lang, anera mo din Kaya balitaan lang tamugod sa istorya dito. Mama yung kaibilin, bro, minimo din. Day, magday. Good. Ano naman? Day, kwartaw. Adto ni Molmol, misaad man ko niya o sa kagalong tuba. May ito iyang tuba kay Tamis. Ato ipainom ni Sir Marlon. Dito ko ganin nilang auring, wala di kayo musulti dayon. Di mahapit nung tato na ako. Papi, balik Ay lang ko bisig pagulbul-gud. Balikan ko dito kung ito kailang. Musamot mo sa sakit na ito ni mo bisig gulbul. Niya ang manok. Inasal, kumusta loto na to? Maluto dito gali, nadakog tim di pasan. Amay ng dako pero matagbog kaon si Sir Marlon. Aray isa paglagaw. Nya, Ano man sa doon, nagdagan pa kong batunon dito. unya si Hilin. Kan unsam tong oras sa mabot. Karong taon-taon na to Ako naman tong giingnan. Sayon. Day. Katubang sinina nga dunay binuwakan ba? Mao ti basud na hilin ha. Daghan mo tong binuwakan, ay man ato mo binuwakan na. Katubang dunay laso sa kilid. Nya dunay buwak dinhi sa dughan. Yabag na ka nga, kadako na bisi ato sa ilukan. Sugdi lang gud. Di kita na mailahan. Sig na pay isi. Napilang ka tiris ubos, oy. Ikaw ba patumanan yung ka sa gusto? Imo na lang din pasugutanan. May to Ang kaya samang taong may ka, to oy. siya kaya ngayon siya tan-awon. Ang ngayon lagi, unya, huwag mo sugot imong anak. Ikay sa loob. Lam-lam ng pakpa mo.